man ang anting na boss? Oh, maayo man, kudok-dok kong martilyo. Legit din na bay. Tinuod man daw, makaayo man daw. Paayon tanan ko ni akong ilong ba? Hari ba. Ay, asa mo ma'am? Magpatambal mo ma'am? Ay, diri ba tuman ng balay? Yung maubito magpatambol mi kay akong asawa ba nabuta. Oh, pwede naman ma'am pero busy pa man si Mang Kaloy eh. Ay sige lang ya, mulinya lang mi para maayo lang jud niya akong bana. Tinood man kahamo. Oh, legit yung midiri be, manambalay yung midiri. Pwede na mi musulod kuya? Ay, linyahe lang niyo ma'am, palihog lang. Tara na pa. Salamat kay boss. Bal hinay-hinay lang balhay, hinay lang jud. Asa mo? Ay ya, mulinya lang unta mi ba kay magpatambal mi sa akong bana. Alin niya lang daw, si paningit mo. Ay sir, pwede mi musingit sir, nagdali mong good mi. Boss, ay po ko na boss. Kabalo biya kang buta ko. Ano ba yung buta? Subagay! Suga dyan yung tawanan niyo. Kagamay ni mo. Ay, magbut! Tubag-tubag ang daong tao ha! Ayaw singgiti sa papa ba. Boss, ay lang siguro patuloy ang bata, boss. Da, hadlok man lagi ka. Ano mo di ay? Isog ka! Ay, sorry boss, di ko nakita, boss. Sige, nagod ko. Wa ko'y labot ninyo! Bunal-bunal may ko ninyo! Tuha po ni mo ay. Sige lang, boss. Ikaw lang una. Gahi jud kay siya bal. Sus, kung makakita lang ko, isod ko nagsako ba? Ay na lang na sila patuli bal. Pa, nakoy plano pa. Ang sama na din eh. Ako'y bahala pa. Sika! Paus! Sika, bay! Itiya, uy! Dini, kinsa man na Dini? Hi, miss! Ma, kung batos ma. Kaasa ka, miss. Basta gusto kag single dad, miss. Parehas man ta mo bet, pero pwede mo hangyo. Unsa man na? Dali! Hangyo lang ka. Pwede mo singit. Aw! Sige ito man di ay! Aw, dili man ako musingit ya, ako mga igagaw. Aw! Alay mo ma'am! Salamat ha. May problema, dam. Sika, man. Nagunsa man ka dre? Kinsa man na ba? Isulte nga ex ko nimo, Angel. Ay bal, akong uyab sa una. Ma, anak ko sa una. Bi, nailad gani ko no. Kisa magpatambal sa inyo, ha? Ako untang bana ba, nabuta manggod. Dali ra na. Tinuod, Rudy? Hora. Pule, dali. Pa, ikaw na daw pa. Salamat, boss ha. Nabutan imong bana, Jel? Oo, Rudy. Karon lang, ikaw di agil pulis kuha, ha? Ayun ni Jel. Kahaw jud ni mo, Rudy, uy. Labal, makakita na kubal. Hawda ni mo kol ay. Kindog. Salamat, bossing ha. Ikaw na. Dan ayun na jud kubal. Gani, bal no. Salamat, Rudy. Karabal. Kiunsa man to ni mo, Rudy? Tungod sa imong sala, gipulihan ako niyang sakit. Mahal. Ayuhon na nako na Jel kung mubalik ka sa kuha.